journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ani ana ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, planta sa guma sa Kidapawan City, gireklamo tungod sa wastewater nga gipasubay sa kanal padulong sa sapa. DCWD may explicar sa daghang water service interruption. O vaccination hub sa North Cotabato, gidagsang sa mga tao nga nagka-interes magpabakuna. Sa detalye sa ato mga balita, nagreklamo ang mga residente sa Barangay Katipunan, Kidapawan City sa wastewater sa planta sa guma sa ilang lugar kay gipasubay sa kanal o mipaingon sa ilang sapa. Ang dili maantos sa mga residente kay ang baho sa tubig nga kolor itom. Nagpatabang na karon ang mga residente sa hingtungdang ahensya ug sa lokal nga gobyerno sa Kidapawan City. Ani ang report ni Lizel Banga. Daw tubod ang tubig nga midagayday gikan sa planta sa goma nga Olmex and Company Development Corporation nga nahimutang sa Barangay Katipunan, Kidapawan City nga misubay paingon sa kanal. Dili lang ang kahugaw sa tubig ang gireklamo sa mga residente. Tungod kay baho usab kaayo ang tubig, tungod kay gikan kini sa duga sa goma nga giproseso sa planta. Makita nimo sa kanal ang itom nga tubig nga midagayday paingon sa sapa. Sa wala pa natukod ang planta, didto sa sapa nagalaba og nagakuha og tubig ang mga residente alang sa ilang inadlaw-adlaw nga gamit. Apan karon, dili na nila mapuslan ang tubig. Mamilit sa imong sinina ang kabaho ug magsakit ang imong ulo, labi na kung primero nimong bisita sa lugar. Matod sa residenteng si Flor Llamas, 12 katuig na nilang giantos ang baho. Apan, wala may reklamo kaniadto kay maagwanta pa nila ang baho ug panalagsa lang ipagawas ang tubig nga gikan sa tab sa planta. Apan, ilang namatngunan nga sobra tuig nang giadlaw-adlaw og release ang tubig ug namahimo na nila kining kalbaryo. Sugod na nila og miling. Okay pa to mga pila ka tuig dili pa kay nila ginabutangan og waste diri o. Kay padto pa dito sa mga sistem. Ano man pa nga di naman gid siya magamit. Kay kung timo maglaba ka og trapo, sa una nimo karon o naglaba ka diha og trapo. Kani siya te, sapa ba ni siya din sa kanibang barangay? Siya mao gini amo ang source sa una panahon sa ting-init diri gid ni maligo kay kung dili man siya as in nga mahubsan gyud. So usa ni siyang kanibang diri mo nagalaba. Oh, diri ni nagalaba. May reklamo usab ang SK chairman nga si Edwin Bautista Jr. Sumala niya, nahisgutan sa usa nila kasasyon ang problema. Usa sa gikabalak ani Bautista ang epekto sa baho sa panglawas sa mga residente ug pagkawalay pulos sa tubig sa sapa kay dili na kini magamit og posibleng bakterya nga dinala sa chemical nga gigamit sa planta. Karon kay ilahan nang ginapawas out diri dapit sa may sapa ang ilahang tubig niya. Hugaw jud kayo siya, itom kayo. Karon pa namo na kuan ba nga murag mobalik na gud pud mi sa among sapa kay syempre ting init na and then ang MTWD medyo tapos sila time nga hinay ang ilang tubig so mobalik jud mi kung asa jud mi nagikan. So mao ang among sapa source. Mo gini among source sa tubig namo dire. Ang gikatingala sa mga residente nganong ginapadagayday sa planta ngadto sa sapa ang ilang wastewater nga duna man untay gimuntar nga upat ka dipping pond ang kumpanya nga pondohanan sa tubig. Gisawayan sa Newsline Philippines sa pagkuha og opinyon sa kumpanya kabahin sa issue bato kanila o gikontak ang ilang pollution control officer nga si Richard Macarilay. Apan wala kini miatubang kanamo. Nanawagan karon ang mga residente sa LGU Kidapawan o DENR nga aksyonan ang ilang mulo kay buot lamang nila ang proteksyon sa ilang sapa o proteksyon usab sa ilang panglawas. Lizel Anyon Banga,
Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Sobra duha ka dekada nang giproblema sa mga residente nga namuyo palibot sa Hulo Cornstarch Corporation ang kabaho sa hangin ug baho sa tubig nga nagikan sa water treatment facility sa naisgutang planta. Halos nawad-an na sila og pagsalig sa mga lumulupyo ilibina dinha sa Villa Josefina, Dacoville dinha sa Barangay Dumoy o sa mga residente sa Barangay Dalyao sa mga hingtungdang ahensya kay murag gibaliwala lang ang ilang reklamo. Apan niya Agosto 2 sa usa ka virtual conference nga gilangkuban sa mga ahensya sa gobyerno nga dunay kalambigitan sa panglawas o sa kinaayahan, dako ang puruhan nga magmadaogon ang komunidad tungod kay duna nay rekomendasyon ang Department of Environment and Natural Resources. Ani ang report. Ibalhin na ang Hulo Cornstarch Corporation. Mao kini ang rekomendasyon ni DENR Regional Director Fidel Bagani Ivasco human niya nadungog ang mga opisyal sa nagkadaayang ahensya sa gobyerno sa ilang virtual conference ni adtong Agosto 2. Gisaysay ni Director Ivasco nga ilan ang girekomenda sa buhatan ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio ang ilang nasabutan atol sa maong konferensya nga ibalhin na ang planta sa Hulo tungod kay dili na maayo sa panglawas sa katawhan ang baho ug hangin labi na ang hugaw nga nagagawas gikan sa ilang water treatment plant nga didto modagay day sa kanal nga mulhaw sa dagat didto sa Dalyao. Gisaysay na Ivasco nga ang ilang buhatan igo lang naghatag sa rekomendasyon tungod kay subay sa devolution code ang lokal nga panggamhanan na ang adunay pinal nga desisyon sa ilang rekomendasyon kung ipabalhin ba kini o dili. Tungod kay sama sa hangin, daling mikatag ang balita nga girekomenda na sa DENR ang pagbalhin sa planta, nalipay ang mga residente ug usa kanila si Brigida Nino Franco, ang purok leader sa Sitio San Isidro didto sa Barangay Dalyao. Salamat sa Ginoo nga naanay anda mo tabang kanamo ang DENR nga tagaan ang gyud nilang paagi nga madusok nila kini nga pabalhin na lang ang Hulo. Mabalhin sa dili residential kay kami nangasakit nami aning baho gani diri sa paagi. Karon akong hangyoon si Mayor Inday Sara nga unta imong aprubahan Mayor nanukto kami sa imong kasing-kasing nga malumo. O kay balo kami kanimo nga maluluyon ka. Buutan ka unta aprubahan nimo kay kami diri ang amo ang lugar Mayor dili nagyud stressful nagyud mi kami dili may buot nga amo ipasara ang Hulo kay tungod daghan sad sila nakatabang pod sila kina ekonomiya isa pa daghan sila mga trabahante o ang mga supply sa mga mais daghan silang mga magsasaka nga nagtabang nakatambangan nila nga amo lang trabalhin lang musa amo ipabot kanimo nga unta aprubahan nimo ang DENR pabalhin. Nalipay usab ang bantay dagat volunteer nga si Rose Balnig. Pasalamat ko nga maksyonan na gyud ang problema na mo diri sa Sitio San Isidro about sa Hulo Cornstarch na mabalhin na siya ug naaksyonan na gyud sa taga DENR nga malipay na gyud ang taga Sitio San Isidro kay hasol kaayo sa mga katawhan diri dapita kay sakit sa ilong, musod sa ginhawaan, sa kuto-kuto, bakwanan yung tawag sipon, sakit sa ulo, labi na nagpatay COVID karong panahon na. Nagpasalamat po ko sa Newsline nga nitabang sa mua about aning problema na mo sa Hulo Cornstarch. Ako din may pasalamat kay ni-action din sila. Una nang nagpadayag si Director Ivasco nga gikinahanglan ng aksyonan ang mulo sa katawhan tungod kay ang problema nagbalik-balik lang ug hangtod karon wala pay kasulbaran. Karon nga anaa sa kamot sa mayor sa Davao ang rekomendasyon nang hinawot ang katawhan nga matuldukan na ang ilang pag-antos tungod kay sila nagsalig sa kalig-on sa baruganan sa mayor nga iyang protektahan ang katawhan ug ang kinaiyahan. Edith Kaduayan, Newsline Philippines, stay safe.
Giangkon sa Davao City Water District kung DCWD nga adunay taas nga demand sa tubig sa Davao City dihang gipatuman ang quarantine restrictions tungod sa COVID-19 ug dunay on and off situation sa supply sa tubig, hilabi na kung adunay ipatuman nga repair nga gikinahanglang palungon ang production wells. Ani ang report. Halos adlaw-adlaw adunay ipagawas nga advisory nga water service interruption ang Davao City Water District kaya adunay himuong repair sa ilang mga tubo tungod sa leaking. Mato ni Giovanna Duhay Lungsod ang spokesperson sa DCWD. Kinahanglanon kining aksyonan dayon aron dili mo dako ang problema. If naamay mga leaking na panghitabo, we make sure na atuan ning ma-repair within the 11-hour na target nato. Except lang sa mga main line o mga transmission line that would necessitate longer hours of repair time. Karong na ay pandemya, misaka ang demand sa tubig, hilabi na sa mga residential area. Matod pa ni Duhay Lungsod, naobserbahan sab kini dihang nagpatuman og quarantine restrictions nga naa na lang sa balay ang mga tao ug nanginahanglan og tubig. Since the ECQ, DCWD has been implementing several interventions na to address this concern. In fact, naana tayong mga strategies like water demand decongestion, tayong mga emergency pipe laying works, doon na tayo several nga mga operational adjustments and even mga pagpa-improve sa operations sa atuang mga production wells. Nangayo na og dispensa ang DCWD sa mga konsumante ug galing adunay himuong repair kay siguradong dugay-dugay gyud ang recovery, hilabi na sa mga residential area nga naa sa taas nga lugar. Pero nagahatag na sila daan og impormasyon, una nila palungon ang main line. Yearly, na atay mga na-identify na mga production wells that need to be rehabilitated aron mapa-improve na to or madungagan ang katuntubig na pwede nila ma-contribute sa ato ang operation. Lauman hinuon sumala sa DCWD nga mabastante ang ilang serbisyo og supply sa tubig, inig mahuman na ang proyekto sa Apo Agua nga bulk water supply. Nagmuntar na og fast lane sa vaccination ang LGU Sulup sa Davao del Sur alang sa mga senior citizen, frontliner ug dunay comorbidity. Sa ingon ani nga paagi mas mapaspasan ang vaccination sa katawhan sa lungsod sa Sulup nga dili na muipon sa daghang tao aron maglinya sa bakuna. Anyang report ni Orlando Dondon Dinoy. Kuan manggod kanang hinglakaw kaayo ko ba, gusto ko na i-protection. Naningkamot ang 66 anyos nga si Angelita Flores, residente sa Barangay New Cebu sa lungsod sa Sulup, Davao del Sur, nga mulugsong. Padung sa ilang municipal gymnasium sa Barangay Poblasyon aron mabakunahan, kay alang niya wala pa makaabot sa ilang lugar ang bakuna. Wala na mahasol og hinulat si Nanay Flores kay naanay fast lane alang sa mga senior citizen. Kay lisod naman po og wa tay protection na umoro gyud ni akong giapas kay gani sa mua sa New Cebu. Walay kanang di pas ubang baryo nga naagid sila dito ginaadto kay injekan, wala kay ang mga tao dito dili gusto magpa-inject. Nya ako ra man joy kursonada, so nangita ginganhi jud ko diri mo nang naaman ron ako na dayong gigrab kay og next week pa mahutdan unya ko. Gipasabot sa nurse nga si Crisnelda Hilosia nga gibutang nila ang fast lane alang sa mga senior citizen, frontliner og adunay comorbidity aron mahatagan kini og prioridad. Mga senior citizen nga nag-need dayon og rest, ato dayon silang ma-attend. So very fast ang procedure. So dili kay sila madugay. Sumala ni si Lucia nga nakita nila karon ang kausaban sa dagan sa pagbakuna kay sayo sa buntag matag adlaw aduna nay maglinya og di susama kaniadto nga magpili kun unsang brand sa bakuna ang ituro kanila. Excited na sila, gusto na sila mo appeal gyud, mo join. Earlier the previous weeks kuan lang kanang amo pa gyud silang ginaadto sa balay, house to house, ginaunsa gyud sila, encourage sila, then naagi nag-refuse but later na change ang ilahang mga desisyon.
gawa sa fast lane. Aduna sab giandam nga mga higdaanan ug galing magpakita dayon og adverse effect ang bakuna. Apan sukad gisugdan ang pagbakuna sa lugar, way bisan usa nga nakasinati og di mayong epekto sa bakuna, apan kuwang lang ang supply sa ilang bakuna. Daghan na magpawiling magpabaksin. Ang problema kay nagdepende ra man gud sa mahatag sa province na baksin og maabot na dire amo gyud na i-spread. Nya sa karon sa Inubak lang ang available na first dose. Mo na amo ang i-cater karon 100 per day lang mi dire sir. Na hinuoy libreng pagkaon nga giandam ang gobyerno sa sulok alang sa mga nagpabakuna. Orlando Dundon Dinoy, Newsline Philippines, Sulok Davao del Sur, stay safe. At tangi! Mga balay ug tindahan sa Bislig City, Surigao del Sur naog daw sa sunog. Og bagong tourist destination sa Digo City, ablihan na! Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multi-million jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Filipinos. Walo ka mga balay o mga tindahan ang naugdaw sa sunog sa Bislig, Surigao del Sur kaganihang buntag. Milungtad pa og 4 ka oras ay gideklara ang fire out sa Bureau of Fire Protection. Ani ang report ni Leo Febra. Nagdilaab na ang kalayo og init na ang palibot. Maong nakamata ang mga residente sa Barangay Pangamuron, Soriano Avenue kagainang alas 5:14 sa buntag. Sagad sa mga panimalay, ginama sa kahoy, maong paspas nga mikatag ang sunog ug ipanglamoy ang mga balay og mga tindahan. Daling miresponde ang taga Bureau of Fire Protection kay duol man lang kini sa nahitabuan. Sa 4 ka oras nga sunog, naugdaw ang 8 ka balay og establisemento. Sa initial nga investigasyon sa Bureau of Fire Protection, electrical short circuit ang hinungdan sa sunog. Nag-start na sa ilang balay, pero di pa na ito makonsultahan. Until now, sa ongoing among overhauling, sir, wala pa na ako manggaya mo pag nahinay pa kayang mga baga, mga kalayo sa kantina. Gibadabanang mukabat sa 4 ka milyon ang damyo sa sunog. Dakong pasalamat sa BFP ug sa katawhan nga walay nakalas nga kinabuhi. Padayon nagpahimangno ang mga taga Bureau of Fire Protection na permitan ahon ang mga gisaksak na mga appliances og isigurado na walay gipang saksak ng mga gamit ni kuryente. Adisir kita mobiya sa atong panimalay aron malikayan ang sunog. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe. Midagsang sa mga vaccination hub sa North Cotabato ang mga senior citizen aron magpabakuna. Kadaghanan kanila nagpakitag interes sa anti-COVID-19 vaccine tungod kay nahadlok sa Delta variant og nadasig sab sa one-shot nga bakuna nga wala na manginahanglan og second dose. Ani ang report ni Esther Roque. Tungod sa kahadlok sa COVID-19 Delta variant, midagsang ang mga senior citizen nga nagapabakuna dinhi sa probinsya sa North Cotabato. Kaganinang buntag sa iyong nibisita si North Cotabato Governor Nancy Catamco sa vaccination site sa Mlang Pilot Elementary School, kuyog kang Mayor Russell Abonado aron maghatag og moral support sa mga nagapabakuna. Nagapabakuna?
Kapag edad mo? Ha? 84. Wow, lagsik pa si tatay, 84. Kilala mo? Kapon ma, may 91. Si Governor Katangpo. Ang Delta variant ang gikahadlukan sa mga eksperto tungod kay paspas kining mukaylap ug sagad maigo niini ang mga bata ug mga idaran. Matud pa ni Provincial Task Force Incident Commander Dr. Philbert Malaluan, nitaas ang acceptance sa katawhan sa bakuna gumikan sa advokasya sa probinsya ug dala usab sa ngilngig nga balita kalabot sa Delta variant. Nakita usab ni Malaluan nga taas ang interes sa katawhan nga makaangkon sa Janssen vaccine nga single shot nga mao karon ang ginahatag sukad pa ni adtong Agosto 2 hangtod sa kasamtangan. Ginahatag karon isip prioridad sa mga residente sa halayong barangay ang Janssen vaccine aron malikayan ang paggasto sa pamasahe doblado karong pandemya. Matud pa ni IPHO Chief Dr. Eva Rabaya, nagahatag na siya og mando nga magbakuna na sa geographically isolated areas ang mga municipal health offices. Aron mas daghan ang makapabakuna, hilabi na kadtong walay ikapliti paingon sa poblasyon. Gumikan niini hinanaling nagpatawag og emergency meeting si Malaluan aron malikayan ang pag-initay sa mga katawhan nga naglinya, nagpa-detail og pulis og mga tanod ang PIATF sa vaccination hubs o gihangyo usab sa katawhan nga magpabiling magsunod sa social distancing. Esther Roque, Province of North Cotabato. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gipangitan og alternatibong panginabuhian sa lokal nga gobyerno sa Digos City ang mga tour guide ug porter nga apektado sa gipatumang temporary closure sa Mount Apo ug ilang gipangandaman ang pag-abli sa Mahilak Falls nga usa sa mga tourist attraction sa syudad sa Digos. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Nangandam na ang City Tourism Office sa Digos sa pag-abli sa bagong tourist destination karong Agosto 20, 2021. Gibutiag ni Tourism Officer Perla May de Mafilis Griffin, ablihan na sa publiko ang Mahilak Falls aron adunay alternatibong panginabuhian ng mga tourist guide o porter nga apektado sa temporaryong pagsirado sa Mount Apo, ang lugar kung asa nahimutang ang fall buhong sa flora ug fauna. Kay syempre ato pong i-consider ang ato ang mga porters and guides nga mawad ang silang trabaho, no, kay sabihan na sa ilahang source sa income, and also para matagaan pud nato alternative nga kanang attraction or destination ng ato ang mga tourist, we are proposing to open Mahilak Falls Trail. Ongoing na ang ato ang works karon diha sa Barangay Goma. It's called the Mahilak Falls. It's mga 6th year na siyang falls na diha, gunindot kaayo. Kuan na siya, murag tributaries na siya diri sa ato ang Ruparan River, no, padulong diri sa Caños River nato. Gikan sa bulan sa Hulyo hangtod Setyembre ang temporary closure sa Mount Apo alang sa mga trekker o mountaineer. Og higayon usab kini aron tun-an sa Digos City LGU ang pag-usab sa trail padulong sa highest peak sa Pilipinas. Basically, na-declare nato ng off-season nato. This is in relation to the biodiversity conservation. So within 3 months, tagaan nato rest ang Mount Apo in order for the flora and fauna, no, to rejuvenate. And this also will allow breeding for among our faunas, no, different nato nga mga biodiversity diha sa Mount Apo. And in relation to that program also, in partnership with the Davao del Sur State College, na-research nga pagahimuon, no, group of researchers will go there to study whatever are the present pa unsay atong status sa mga
floras and faunas nato dito. Nasayran nga sa tuig 2022, pagasugda na ang off-season sa Mount Apo gikan sa buwan sa Hunyo hangtod sa buwan sa Agosto ug matag tuig na kining himuon sa tibok Rehiyon 11 apil na sa Rehiyon 12. Orlando Dundon Dinoy, Newsline Philippines, Digo City, Davao del Sur, stay safe. Kanto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisita ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na inyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City o sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!